Wala dito mati. Hello. Hello mga kakyat. For today's video mga kakyat. Namin dress ni Kajin ng libo ng mga kakao. Ngita may kakao ni Kajin. Ayaw soy. Ngita may kakao dari. Kay ang gasto ko na siya mukha og kakao. Manguha may kakao man kakyat. Among tanaw napabay makuha nabay hinog. Mga wat may kakao dari. Anis ni Kajin. Ano anis ni Kajin? Ingom ni unggoy. Yung pilit na. Kapyot. Ano saan ulit? Sa kalakiha ba? Ano saan ulit kalakiha ni Kajin? Hadlok na siya. Saan kukuha kakao ito ni? Nakakaan mo ito mga ka. Ngita may kakao. Kaong ko ni Kajin. Ganahan ko na siya mga kakao kay tamis-tamis nga. Pait-pait. Hadlok siya bitin. Dasig na ako na bitin. Mahadlok mo ng bitin na magod. Kaya na, muram sa nigpas. Kiring. Parang kiring. Nay kakao. Taro. Kaya makakaya to. Nay kakao. Pagsa. Ngawat ni kakao. Hindi ka dyan eh. Hindi ka dyan isogo makakayat. Kakao dyan. Ngita may doon makakayat. Tanaan mo ito. Ko sa pa dyan. Ay, nang naog ka sa pa. Asa ka? Mangita na kita dati kakao. Asa man dapita kakao naraman ito. Ngita may doon makakayat. Asa may dapita kakao ba? Wala magnahurot na. Ano may bunga ba? Ano may bunga mga kakayat? Ano na yung bunga? Wala na may buwan. Nangita may dari. Dagaw kalit ka dito. Ano ba? Madakdak mo tayo kalaki no ba? Ay. Taray, tas tumoy. Tas tumoy ba? Taray. Tara mga kaya to. Ay, usah. Dara. Kat-kat ko. Ikay kat-kat. Oo. Sige. Kat-kat ah. Sige, ni Kajin ka mo kat-kat mga kakaya. Kat-kat baka ninta ah. Sige, kat-kat eh. Ang kada kat-katan na da. Ikaw may kat-kat. Asa man? Katkaw. Asa man? Asa? Asan to dapitan hino? Dara ba dare? Dara ba kaya tay? Astomoy. Yaka ko mo Ah. Ara na. Bakos maklara ba kaya tay? Astomoy na. Kita niya market. Dara na. Dara. Nah. Pugusa ko na. Dara ba kaya to? Nah. Guwang na masakalo na yun. Igilaw na kayo. Tapad na ito mga kayo. Kat-kat. Kita niya mga kayo. Duha ka buok. Pero pa kang sa. Tolom ni kabok bro. Kaong mo siya kakao. Bago pa kay topi. Unsa topi ha be? Korean. Na Korean ko na yan topi mga kaya. Kalit dagan. Kalit dagan. Mata mga kaya to ko. Kat-katon na to be? Oh, Ikay kat-kat to. ikaw. Arong dire. Ako ay mo pakat-katon. Ikay mo kaon, ako ay mo pakat-katon. Dapat ang mukaon may pakat-kat. Ikaw. Ay. Saan? Layot kalit. Ay, saan ba ta ang unggoy ta? Layot pa kalit. Daray. Sabi oh. Ara mga kero. Hindi kang bunga pa. Subo. Dara. Hilaw. Tarsier eh. Tarsier. Anyara hilaw pa kanina. Dara ba? May dagang mahinaw ka na. Dara mga kero. Nang mahinaw. Sapoy. Ngawat may dib.
Dapa. Walay. Oh, kita. Ah, Asang tagiyan. asa tagiya. Tanas ni kadin asa kang tagiya. Wang tak bawas lagi. Ha? Ah, dara, kuha apyo. Dara makakita eh. Dara. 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 Dara makakita. Kuha ras ni kadin nakakita. Oh. Lah. Kat yun paning kamot yun ni kadin. Paning kamot juga kay ganahan kam kakao. Lah, kawatag kakao. Sini kadin. Sini kadin kawatag kakao. Hindi pa yung kamo. Kuha. Sus. Ah. Kahinay. Hinay layat no layat usa ka kan centimeter. Ay kapyuta na sa unggoy kakao. Gibira gyud. Lubaga. Lubaga. Gilubag lubag. Wala ka tagtuyo ka ni kadin. Ningon nakumbitay na ni kadin. Ningon bitik sa bitag. Gibe. Ni dah tara kan. Daghan man ni dre mga kato. Tapad ato. Pada to na. Ah. Ikaw lang na. Pada to mga kato na nago na. Daghan ang mabunga mga kato. Ni kadjen, on sanes ni kadjen. Ah, dapat mga kato. Lamok ba ha? Adara, nakita niya mga kato. Adara mga kato. Daghan man dere. Wala, gagmay lang siya. Nara pa mga kato ta. Agmay lang. Murag na daot sa init ba? Oo. Ako pag yung kaibot si ni kadjen mga kato. Di sa ni kadjen. Sa ka oras naman yung mga ibot. Kung payot. Payot ni kadjen. Gini kaon ni kadjen kaya di makatangtang. Tangtanga bi tangtanga. Di para makakaon ka. Di tangtanga. Da, but. Kaon. Kuha ito sa. Kuha ito sa ni kadjen. Tapos sa dabe. Tapos sa dabe nga siya tayo. Madar ni kapot ni dari. Dia nang kage. Pagkuhan niya. Awan ni kadjen. Yum yum. Yum yum ko mga kaya. Tara lah. Tara mga kaya. Diyan ka bota. Tara ba? Ano yung sabi mga kaya. Tumoy kayo. Ibutang sana yung mga bit-bit. Ibutang dia sutungod. Wala na. Nawa na. Di ka abot. Wala, galok-galok ni kadjen di kabut. Tara mga kato. Bantay lamok ba? Tara mga kato. Hilo kayo na. Oh. Oh. Tara ba yun? Ay, sabi. Si Dada mga kakiat. Kabuto na ni Dada mga kakiat kay. Hindi ko kaabot mga kakiat. Gamay mga ko. Na, si Dada kusog yung layat. No. Natusmo si Dada mga kiat. Ada semua ulit na slide sa gato. Tara nakit eh bahagi po ko. Kuha be. Kasama mo ah, mo punta. Asa man? Oh. Tara nakit. Dada, kita mo? Tara pa ibog pa. Pasaag lagi. Pamurag nasaag na siguro taan eh. Sige lang, basta di lang tam labag dagat okay na. Di lang tam labang dagat okay na. Doko. Sige. Saag ko na may mga kiyat. Okay na nito basta di lang labag dagat. Uy,
Oh, mga kayat ay. Dari tadi. Dari may nahagamay mga kayat. Da. Buak. Da. Buak. Daang. Buak. Dari hindi ka may anahan mga kayat. Nangita niyo yung na padre. Hadlo ko na siya. Arabe. Bagus lah. Kaya mga kakado na kaya. Abi mga kakado na kaya. Pero walang kaya bunga. Gamay rin bunga. Gagmay pagit. Oh. Ano nga. Kamang-kamang nas ni Kajin. Ingo nag-zombie. Kukak. Ingo nagbaki katong kalo. Ngayon na yan. Wala. Kukak na. Ay, kakaukat ko. Ni kukak. Salamat sa pag-subscribe mga kayat ha. Palihog kong share mga kayat. Salamat. Thank you. Salamat pi. Selamat. Thank you. God bless.